na ay 12 anyos nga batang babae bagong graduate ba ya? Pastilan Ginoo ko. Oo. Bagong graduate sa elementary? Oo, yes, Radyo Mandong. Kaluoy, dayoy. Aligasyong kipatay. Unya, napag yung istorya aligasyong gilugos. Giun sa pagpatay day Renz. Ang report sa Police Regional Office 11, mga alas 7:40 daw kagabi day ni April 28, nakadawat og tawag ang Nabunturan Municipal Police Station. Gikan sa barangay sa Matilo sa Nabunturan, Davao de Oro, mga higala, particularmente sa Purok 4. Ang ilahang nadawat nga report, dunay nakita nga babayi, ang biktima, mga higala, wa nay kinabuhi sulod sa kwarto sa balay. Uy. Ang inisyal nga investigasyon nag-ingon nga Kinsang balay. ang wala giingon pa din hi Radyo Mandong kay kinsang balay, pero manggod ang istorya din hi Radyo Mandong, ang suspect uyuan sa biktima or Uy. bana Pamilyar sa na? antis biktima. Uy. Mamat na. Oo. Ay. Sorry, live-in partner. Live-in partner. O sa kining Iyaan sa bata nga biktima. Yes, oo. Unya, nakita dito nga dunay mga samad sa liog, excuse me sa mga namahaw. Naamang mga nag-ingon Radyo Mandong sa social media nga naputol daw ang ulo. Okay. Ang pagpaklaro. Murag gulgul ba to? Oo. Murag gulgul ba to Yes. bagya kasama? Oo, ang giingon sa Nabunturan MPS, gamay na lang daw in taon Radyo Mandong, maputol lang yun in taon ng ulo. Sa ato pa murag panit na lang mao nagunit in town? Yes. Para masumpay pag-ulong ngadto siyang lawas? Yes. Grabe haday no? Nakitaan dunay mga dugo sa kama, sa kanaganing mga bungbong ug sa kining salog. Moto nga dali naglusad og hot pursuit operation ang kapulisan ug ilahang nadakpan ang suspect Radyo Mandong, live-in partner sa antis biktima. So sa ato paday kung nagkatag ang mga dugo na dito nagka-ukadyang tutuan Yes, dito. yes. So doon kumusyon o strangulation nga naitabo dito day. O, possible. Between sa biktima o sa suspect. Possible Radyo Mandong. Kisa man day kuyog nila anang balaya day. Ang sa karon Radyo Mandong, nangutan na ta sa Nabunturan MPS kung pwede ba nato mahinabi ang investigators. Sa karon manggod kay ongoing kay ganina lang mali alas 12 sa kadlaw nadakpan ang suspect. So naa na karon nagtingkagol sa prisuhan, mga higala, ang 27 years old nga suspetsado. Nadakpan sa Nabunturan through their hot pursuit operation, mga higala. Naana sa kusudiya sa Nabunturan MPS. And as to the motive sa kining nga krimen, ilaha pang ginasutan.